Balik ka mga kapuso sa GMA Regional TV Live labi na ning panahon sa pandemya makapawala kuno sa stress nga sagad nga na sinati kining pagpabuhi og mga hayop doon na sa mga namuhi karon og mga isda nga pahiligon sab kaayo niini sa ilang pag-breed ning maong mga klase ining maong mga isda karong buntaga mga kapuso Guppy Fanatics atong hisgutan ni sila kay doon sila i-organisar nga kompetisyon sa maabot nga mga simana. Makauban nato karong buntaga usa sa kadagkuan sa grupo nga nag-organisar niini si Sir Merwin De Mabildo. Good morning, Sir Merwin. Good morning, Sir Nico. Good morning, sir. Daghan kayong salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Can you tell us more about your group, sir, nga na-organize dili lang diri sa Sugbo, nagkalapad na kuno ni mga Guppy Fanatics sa Pilipinas? Yes, sir. So, ni-start ang group way back 2016 diri sa Cebu. So, pila lang ka members. Then, since nimindot ang hobby, so ni-branch out to several cities. Ngano na interesado man ka, sir, nga magbuhi, mag-breed ining mga guppies? Yes, sir. For pawala sa stress, kapoy ka from work, musud lang ko sa akong fish room, makadungog ka sa tingog sa tubig, sa isda, makawala gyud. Then later on, mahimo sa siyang business, sir. Actually, nice ang market diri sa Cebu for guppies. Unsa ka lisod, unsa ka sayon ang pagbuhi og isda, sir, o pag-breed gyud ini pang negosyo? Actually, sir, kung first timer ka, mo take yun og pila ka months sa adyo ka makaton kay may buong lang ka mamatay. So dapat na adyo kay mga buhaton nga i-follow, like sa before ka mo purchase a fish, imong i-cycle ang tubig 2 to 3 days or 5 days nang mabahaw gid siya, sir, ba? Can you tell us more about the kaning sa guppy mismo nga isda, sir? Doon ako nilain-lain nga mga klase, lain-lain nga mga color, itsura. Yes, sir. Actually, sir, nickname na siya before sa naka-discover sa guppy as million fish or rainbow fish. I-consider siya as million fish because once ma-breed siya, dinaghan gyud iyang maanak 50 or more. Then rainbow fish kay due to wide range of different types of guppies, daghan kay color. Karon nga nagka-pandemya, sir, kay murag kadaghanan siguro nato na stress na sa mga panghitabo, mga balita ug mga kasayuran sa atong komunidad, sir. Dako pag natabang ninyo ni ang pagpamuhi og isda ba? Yes, sir. Personally, sir, especially sa ako, sir. Naka-remember mo atong first PNP personnel, sir, na namatay sa COVID? Ako tong brother-in-law. So, as in close kito na ako. Kami, whole family, nag-anxiety disorder me or may mag-trauma ba? So, with this hobby, nakatabang gid siya, sir. Unsa may pakaon nimo sa guppy, sir? O kapila man sila pakaon sa kaadlaw, sir? Every day siguro magpakaon ko 3 to 5 times a day. Then, pinch lang, ginagmay lang, nang within 5 minutes makonsume yun niya ba? Okay. Na-use mo good before sa kanang especially wa pa nga di pag ka mo hatag feeds, butangan lang daghan. So mag-cloudy or papaho. So mo na yung reason sa death sa usahay, pamatay ang isda, sobra ang ammonia. So ginagmay lang gid siya, sir. Enough lang ang makonsume. Sir, can you tell us more about this competition nga you're organizing, sir? Kanus man ni mahitabo? Yes, sir. This will be this coming February 26. That would be the bench in or submission sa end phase. 27 natay judging. 28 mo na tong awarding, then bench out. So that would be this will be held sa Kansaga Orosia Food Park sa Consolacion. So sa usa ka competition, sir, unsa man nga aspeto ni i-judge ang mga isda, sir? Unsa may matawag atong criteria? Ang criteria na to, sir, is based sa iyang color. Kung sulti tag color, dapat yung color, like for example, ang isda is nabilong sa solid color, dapat limpyo siya, like red. Dapat from dorsal niya kaniyang silik, body of tail, wala gihugaw, or meaning seamless ang iyang pagka-red gani, wagi hugaw. Kung mingon sa kag pattern nga category kay na may gapping nga na pattern that's. So dapat iyang pattern gagmay all throughout body from tail to caudal niya
dapat limpyo or pino sa kayang pattern. Mhm. So, sizes niya, then ang iyang vitality. Sir Merwin, gikan kaninyo nga mga hobbyist, mga enthusiast, ini mga isda, sir, usay gusto nimong ipaabot nga mensahe sa mga nagtan-aw nato. Stay focused lang ta, then let's help one another para one hobby, one goal tanan. Then with this pandemic, matabangan kita sa atong mga stress, mga anxiety. Nakapuso si Sir Merwin De Mabildo. Salamat, sir! Thank you, Sir Nico. Have a good morning, sir. God bless. Take care. Thank you so much, sir. God bless.